Unsa jud sa una nimo trabaho? Driver gyud ko sir. Driver ka sa unsa man? Motor. Driver ka motor. Single ka? Ana ko tricycle sir. Unsa na tricycle? Imo ko kay pakatawa. Ang ako bot kasabot. Single ba ka? Wala ka asawa. Bay! Bili! Bay, le! Bungot sa ukok. Ikaw niya ba ito? Nasa dintuhan na eh. Gahapon. Nung dagan mi. Ang among kontra. Pulis ang tag-iya ni Silpuna. Magini kami mo ni Daog. Larong tuhan na eh. Madamay mo sa tiniyahang kabugoy-bugoy eh. Sus, unsam ni ko ang abay nga nagyaw-yaw mahinong unsa kaniyang gipangyaw-yaw. Abi kay nakasilpo na. Kami di daog namin duha sa lumba sa tagiya o sa pulis. Yaw-yaw. Bay! Bay. Sorry. Nasuloy naman po lagi ka. Niya, lagi ko. Sige, matay ni. Numdum ko itong kuha na ito gapon ba? Matay. Laay ko ba? Eh, sige, matagkaon ani sa ato ang mga binua nga pamaagi bay. Gusto ta ko bay ba? Nagdagi ko bakit. Nga play, trabaho bay. Kana tinarong barong kakaon sa dag. Anong ato ang pinangitaan nga tinarong yun. Mayo ba eh. Kaya ako may kinakunhuna ka na. Ako sa mo si plano na ko na. Kining tag-iya cellphone. Konsensya kayo ko biwa. Ano ma? May kayo ka na. Dahil ako bago. Mga flight, kinarong may ay. Di na sa ta magbugoy-bugoy bay. Eh, kay arong kakaon sa tatong kinugihan nga tinarong ba kung sila may. Maobitaw ba nga ako ron. Nagdaka kong bag. Kay mga play kong trabaho ba eh. Tinarong niya. Kuya, ganun ta. Huwag ba yung plano po? Oh, sige, sige. Bay, mga tinarong tayo. Kuya, bugi-bugoy eh. Ya, ang problema bay. Asam ta mga play ni bay. Mangita tag unsay mga ayong trabaho nga atong sudlan. Oh, sige, kita. Ngita ta. Suroy ta. Oh, sige ta. Ato. Kini. Bay, matay silti kita dalam kuan ni bay. Bitaw ni mga Lebih. lah, ngano ka? Lah. Wanted. Wanted lagi. Bay. Bay, wanted. Dili mo na bay. Sali. No, naisumpay oh. Wanted. Cellphone. Cellphone. Transasya. Oy, Mao ni siya ang katong maugini katong ngita na tingay tingin mo ni wanted ta. dili bay oy. Tanawa unay nay transasya oh. Tanaw bay. Dili na sa kuan cellphone. Transasya. Taka man lang ka oy technician. Oh, technician din na. Okay ni, pabor ni na to. Sakto bay. Ikaw kamao ka technician ka ako sa magician. Kini ni. Yung may lisda na gini ako ang tubako. Bay. Unahin ko no ayo bay. Tunta. Wahi ko ikaw una. Sige, sige. Ato ay tinuod po nang wanted ta bay. Bay, wag na. Wanted. Wala na ni pangita asil po na bay. Oh, wala na ita. Ato na. Sago pa de ikaw technician. Oh. Ikaw tik kon Ikaw na unsam taon ka. Nara ilang opisina bayo? laluod. Giluod siya nimo bay. Alu. Mao na ilang opisina ba? Eh, ato nang atuon dito ba? Luod din, luod. Luad. Luad. Nagbasa. Luad, abi, ala, ablay. Siri, ha? Mao na. Dato bay, ikaw tik kon ako magician. Oh, sige, sige. Ikaw tik kon ako magician. Tara. A few moments later. Halo. Kumusta na ito negosyo? Ha? Kusog kayo halin na ito lugod o luwag? Ang kaha, wapahalin. Okay. Padala ko lugod o sakat, ha? Bay, Mo ni iya. mauna ni bay. Wala. Insik pa lagi na. Bahala ba din? Parang kasabot rin na ito. Kasabot ano yun ang iselo yung ininsik man pero nasa ubos na ingan una niya. Na to eh, tinarong niya itong tuyo din tinarong. Si Kuan ini si Mr. Kuwang.
Sige, ayun to. Ayo. Oh. Oh, sige, padala ko da usa ka dam truck luwag kay kusog halin. Ha. Ayo. Ayo. Oy. Oo, sa to. Ali, dayon mo ako opisina. Dayon gin mi. Sir, kay na may tuyo mo, sir. Sir. Oh, ari dayon. Sir, kay na gin mi tuyo mo, sir. O, lingkod mo do ha. Unsa may inyo tuyo? Nga kabasa lagi mi di ato sa imong kanang tuan sir kanang building sir nga kanang naa ko noy wanted na sir unsa man na sir. O, na wanted ko cellphone technician. Kamao mo sa ayo cellphone? Oh, kamao ko, sir. Sa ato pa. Kamao mo ayo cellphone di ay. Ako, sir, Siya sir tik ko na siya sir kay ang cellphone nga tarong iya gubon. Dili na pwede. Ako pangita. Guba man sir kay tungod kay dinaganay man maguba man gyud na dinaganay. Ade sa ato pa. Kanang di imjud mo kamao ayo cellphone. Di, sir, bro. Pero na do naman sa kulaing kompanya. Unsa man, sir? Kanang Sir. una sa ko construction. Unsa may kamao ka mo mason. Round mi sir, round mi. Round. Pero kamao ka mason. Kamao ko sir, round ko. Round ka. Ikaw? Kamao sa sir, round yapon. Di ko dawat round. Oh no. Di ko dawat round kay sige lang mo round sa ako balay. Wa mo trabaho mahimo. Insik ka sir. Oh, pure ko insik. Oh, half ko half. Hap unsa man hap sir? Mistiso insik. Gusti ko insik ka. Oh, Wa ako na mo reban, sir. oh. Bungot sa ukok. Mistiso insik oh. Dako man itag mata sir. Nabali man na. Say bale. Pislat kag ilaw man ako ig mata. Klaro diha di ka dawaton ako ro. Ari interview sa ta. Interview sa ta. Interview sir. Unsa ngalan nimo? Tutong. Totong. Aplido. Pilido. Togsok. Totong togsok. Ayaw si katawa. Si katawa di ka dawat ron. Sorry sir. Pila edad? Disguise. Di size nang nga. Kedua. Ikaduha ka di size. Taga diin. Barangay Kambuntod. Barangay Kabungtod. Unsa jud sa una nimo trabaho? Driver gyud ko, sir. Driver ka sa unsa man? Motor. Driver ka motor. Single ka? Ana ko tricycle, sir. Unsa na tricycle? Imo ko kay pakatawa. Ang ako bota sabot. Single ba ka? Wala ka asawa. Di kamao ko mo rider, sir, oy. Ano dili man? Maure wa ka klaro. Are ko pikas. Unsa man na sir? Single o married? Ako pangutana. Unsa iya karaan trabaho? Ana siya, si driver sa motor. Nya. Yan ngutana wala single ba siya isa na tricycle? Dili na mao sir. Wa kayo. Ako sir. Are ko. Ngalan. Ali sir. Ale. Lido. Mukoy. Mokoy mura ta kaliwat. Unsa na imo plido sir? Kuwang. Kuwang na lang mamukoy. Kuwang mokoy ha. Sige sir. Oh, pila edad? Kuan sir. 18. 18 na naong mo. Bungot sa ukok. Pila na kakapatay? Usa pa ron sir. Usa pa. Unsa jud imo trabaho sa una? Hinuktok man ka. Magician sir. Majisan? Sure ka, majisan? Muundang kandi ron. Sige, majisan. Pero, sa tinuod yun, unsa yun inyo skill? Skill yun ako pangita. Ang skill ninyo, unsa yun inyo skill? Silingan man na mo, sir. Skill. Hasol sa ninyo. Ikaw, unsa mo skill? Metro san sir. Di ko dawat inyo. Wa mo klaro. Di ko dawat inyo. Skill sukod man na sir. Di ko dawat lagi inyo. Di ko dawat. Wa mo klaro, istorya. Wa mo klaro. Sige na, puri na mo uli. Di ko dawat ninyo. Chika ba yoy? Di ko pwede. Di mo pwede. Sige na. Uy, kana? Wa mo. Saya mo masulon ya. Kini man siya di mo dawat. Awatin himo na, mamni tag-iya. Ato na ba, sir? Lakaw na mo. Ato na me. Wa mo klaro. So, klaro ang chika ba yoy? Mao lagi. Nya, bayo sa natuan ni ron. Una ko ibalik paagi bay, wa may mo daw tong trabaho ni bay, may pimobalik ng binuang oy. Sige, katungin sika ang plido sa datukuwang. Di mo dito ka sildo balik na sa binuang, oy. May pa. Blagot ka to. Ayo ba ni ayo ni bay. Siya may una to biktimahon. May pa. Ako ibahala to. At nga to. Sige bay. Sige. Ato panguruhan na lang. Mo sige, balik ta so lami as may nung Sige, takan gitu. Tuwa to.
A few moments later. Oh, sige, halo. Oh, sige. Oh, padulong na ko uli, balay. Ay, padung dari dito. Ini ada bay. Paus kita rin si kabay. Tay ka Mr. Kuwang nga. Sabay karon kita kabay saya akong oh no. Daron nang paraan ang si kabay. Gagot si kuy ginahan, iya kung gibuk mo ko. Wait klaro mo Ay ginahan. jangan sabay. Sukok ko na. Tay ka Mr. Kuwang nga karon. Gibay. Kana Mami kikagatan lagi bay. Ay mao di para patay gini ya bay basta di niya ihatag na ron. Oh no. Suko ko mo ano kag Ruben Padilla mo kupot. Ay bay blak ka bay patay kung tuyo ron. Gusto ko makabawas ning si kabay. Murag Ruben Butilla. Nabili. Karon kasi balayo no. Mr. Kuwang nga kay. Putdo dran. Kuwatan na ni Ruben. Kana patwata wala sa uban pa. Kuwang Ah, Sama ka? unsa inyo tuyo? Pagpili. Ang among pangayoon mo ihatag haron di makuha ang imong kinabuhi. Unsa may inyo tuyo sa ako? Gamay ra. Kanarang Wa- naa minimo sa dawat partes trabaho. sa sa imong lawas. Ikaw Mr. Kuwang wala mo amin mo dapat trabaho. Ambil mo cellphone. Di ko ni hatag cellphone. Ambil mo cellphone. Dili ko ni hatag ako cellphone, mahal ni. Ihatag na yun! Oh no! Pabuto ko Mahal? rin Mahal? Hatag! Ako ni hatag basta di lang ko patay. Hadlok Kana! matay. Kana! Nya, sakto na na. Ari ng bag ni mo, ari ng bag ni mo. Kini na pud ako bag ni daghang kwarta. Oh no! Tusilo ti karon. Dali Saan ka? Ako ni hatag ako Kana! kwarta. Padali! basta Padali! Di lang ko patay. Ambil mo rilo. Nindot mo rilo na. Inyo nakuha ako cellphone na sa ako kwarta. Inyo pa kwarta. Reklamo ka, mo reklamo ka. Ay, Reklamo ka, ay. ha? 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 Hatag yun. Ako ni hatag relo basta di lang ko patay. Good. Naraman di ka Mr. Kuwang. Ari ni, ari ni mong sinina bin ibog ko ni nagwapo ni mong sinina ang ngayon ko ni. Oh no! Ang ngayon ko ni. Wala mo po angon. Inyo ko ako. Musukol ka, musukol ka, musukol Inyo ko ka. ako cellphone. Silo. Ayaw dugay-dugay. Ha? Ako hatag pulo basta di lang patay. Kana! Mauron na yung among gipangita. Nindot og kwintas. Ay, gwapong kwintas Oh, ba na? Ambil ng kwintas. Pintas. Kwintas. Inyo pa ko ang kwintas. Dali. Ako hatag kwintas na di patay. Good. Kana! Oh, gwapo grayban. Ari rayban mo. Ari rayban mo. Naibog ko na rayban na. Ingon ko. Ang ngayon kay ko na. Ayaw lang nila ginuta, Rayban. Dali hatag. Weh, silong ko na ron, ha? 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 Gusto ka paglitong rin? Ako hatag, Rayban, basta di lang patay. Kana! Gwapo kay kag punsiras. Ngayon na Hatag. ako. Hatag. Abusar na na inyo, ha? Eh, pati tingog ba ka? Ako hatag putsiras na di ko patay. Good. Ingon Kuwang. Kana, ha? Kumpito man di ka. Ay, pagsok, ano mo pagtuloy? Ano na siya, gwapo, Ay. may sino? Mian ito siya. Ngayon, yung kay ko, ano Ayaw kay dagang katao, Ah, sama. Reklamo ka. Ay, buto na mo itlog ron. Ano na mo t-shirt? Dali. Pagdali lang, pubuto ko lang. Buto na mo itlog ron. Ako hatag t-shirt, basta di lang ko patay. Kana, ngayon kay ko, ano ba? Magwapo ka na. Gwapo ka ni. Ako na siya mahimong kinsikwan na ni. Ubuan na imong tiktak. Sinawa na ay. Pagdali lang. Inyo nagyurot, ako gamit. Inyo pa na ginutot Ang tiktak. sama toyo na mo, gamit ang kiringli og pili. Ha? Ako ni hatag tiktak, basta di lang ko patay. Dali. Kana. Bugaon siya na may ano mong, sus na. Makasulub na di ko suway na ani. Ya, sakto na. Ah, wala pa. Naibog ko ang krasunis ni mo. Humuan ni. Di ko ubo, uwaw ko. Sana, gusto siguro kang lungkot. Na. Ako hatag sunis, di sa di lang ko patay. Pagdali. Dugay-dugay. Ay, dugay-dugay dali. Pagdali. Sus, sigulgoon. Sus, nami ang silon mo ay. Oh no. Dugaya uy. Sus na, pagdali. Uno, dos. O, ako hatag sunis, ha? Sa di lang ko patay, ha? Good. Kana. Baho ang tik-tik aning krasunis ay. Yung mga insect. Sakto na. Sek. Dako ikag buhi oh. Hindi ko gitinuod ba? Ang ayan yung kay wa min mo daw atag trabaho. Nami pabuhat nimo tumana gid ha. Unsa may nyo pabuhat ako? Basta di naman tumanon, kablitong unig na yun. Ana sik. Ako ni na daghan tao, uwaw ko. Sige na Mr. Kuwang ay dugay-dugay. Saan, gusto ka mabungkag ni? Ako ulo, basta di lang ko patay. Good. Pwede talikod lang ko. Talikod. Dako ang kalagayan. Anda kong dato nga Mr. Kuwang. Nabuang. Da, lagi tumbal. Di na insik Mr. Kuwang. Insik na Mr. Buang. Atay kay karon si Pas sisit. Hapit na. Di na Mr. Kuwang. Insik Mr. Buang. Dali, ala, hapit na pay. Pakunong mo na to. Hunong sik. Silong ti karon, hunong. Hunong sik. Hunong, patay karon. Hunong, patay karon.
ha? Bahala patay ba sa di kuno?